Isa si ma'am, ano ma'am, Jennifer? Ma'am, ngayong hapon. Nami tuyo, ma'am. Ito nag-biyahe, pero kagahapon, kagabi, nabanggaan niya sa Kalaisan. So, siya, patingling. Kuan man, ma'am. Nag-istorya mi gabi, ingon man siya nga, giturok mo sa imo nga, kaula di siya korta. Adtuon lang daw diri. 4-5 ba ang estimate sa kanana, ma'am? Ma'am, 4-5 ang estimate sa ano. Ipa-estimate na namo sa kuan, sa mekaniko. Kaya ang likod gani sa among kurtahan, dili na sumasara. Dito man ko niya na banggaan sa kilid banda. Saan man ni ma'am? Siya man among ginakuan gabi ma'am, ano siya, adtuan lang daw diri. Saan man ni? Ma'am, patanaw na mo dali. Oo, kami man to naga-surprise, pero kay gabi gimanggaan man niya, gikan min mig-surprise gabi. Gikan mig-surprise gabi. Manggaan man gud niya. Na kailangan din na mapa-fix dayon ma'am kay ugma daghan mig booking. Mangud pwede ni siya nga madugay. Hali ma'am, tanawa lang ma'am, hindi ka mo tuo nga na-damage. Oh, gamay lang, pero 4-5 man gud ang estimate sa ano ma'am? 4-5 man gud ang estimate sa ano, sa mekaniko. Gamay ra man ang lumping. Dira diri gabi pero kaya ang iyang lock magud sa sulod na ano. Kani umuning naigo ka gabi. Kani na piko man ni siya. Hari pa. Naaman daw sa imuha mamingon niya. Padtuan daw diri karon. Kay ipaayos man gud namo ni karon. Wala ganap yawan ni mag-trip uy. Kayo. Sige da ma'am. Ikuha na ma'am. Ipatanaw na ko ang lock sa imuha. Yari. Birahan lang na ma'am. Happy Valentine's! Kaila, pero minak na lagi. Wow! Ganda lang ka. Walay mayroon no, di ka pa na 4,500. Ay, sana all. Grabe. Kaya ko. Kasama, hindi ka tanaw ka sa surprise na ano, no more sana all na. Okay. Kabalo ka mama sa gikan. Basi isang kabit. Okay, sige. Na-i message para sa imuha. Hello to my sweet and beautiful. Magaya, wala ni mama. To my sweet and beautiful Valentine Beth. Happy Valentine's Day to you. I hope you have a day that's as beautiful as your heart. I love you, my Valentine. Sana. Surprise from Wayne Smith, all the way from Louisiana, USA. Sana. Afam ni ma'am. Ma'am, afam ni? Wow, grabe. Bongga si afam. Sige. Ano ka? Ay, gikilig si mama. Gikilig ko daan po. Ingon, kaila ka sa amuha. Niya kulbaan man lagi. Niya nga nung kulbaan. Kulbaan ko kay kabalo ko. Tsure! Sige. Mga Meg, mensahe mo para kay sir, ma'am. Hello, English ha, English. Hello! Thank you so much for everything and yeah. Yeah, oh yes. I'm so speechless right now, but thank you so much for letting me experience this kind of sana all moment. I love you. Ah, wow, sana.
Unsa man ay, Tanak ko, niya. Ano ka nag-makeup? Charis! ma'am, bisag bagong natulog ka? Tanaw ko live stream. Gwapo magyapon kayo. Nya, nalipay ta sa padala ni sir wala. Kulbaan, ngano kulbaan man? Kasi ako Kailaman ka. Kailaman ka ngano kulbaan man. Dili oy, dagan pa kani kag kwarta. Maglusa kang candle para more ano pa, Valentine's to come. wish. Unta na. Valentine's wish. English na. My wish and prayer always is Okay, sige. Yehey! Happy Valentine's! Yan, happy ta wala. Okay. Patiling ba? Ang dalaw ni sir pagbalik na rin sa mga Fortuner. Dili minivan. Okay, sige ma'am. Happy Valentine's. So, kami ang Sweet Joy will of surprise sa Kidapawan. Sa dahil follower ka na mo. Hala. Mo ba? Hala, oy, salamat kayo. Salamat si ma'am. Happy Valentine's. Sana all no more.